Hmm. Wow, kadaghan ba ng butter garlic ko? Hala, uy. Wow. Wow. Puro na aligi. Nah, puro gina mo. Sus. Way, saway. Wow. Hamon jersey eh. Wow. Sabi mo. Tingnan nyo po gano'ng kataba. Wow. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode. Kasama ko si Sax. Hello. Tsaka mayroon kami ditong masasarap na pagkain mga ka-studio. We have Super Jumbo Prawns Fried. Tsaka mayroong Mud Crabs. Female po yan lahat. Yes. Sobrang tataba. Steam naman po yan. Tsaka mayroon ko ditong sausawa na butter garlic sauce. So tara mga ka-studio. Di na natin patatagalin to. Pray muna tayo bago start kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. So tara, ngaon nyo mga ka-studio. Yes. Nami bahaw diri kasak bago. Yes. Tara, dito tayo. Bitan ti kanak. Aya ka ako lang. Ha? Ako lang. Ikaw lang? Oo. Kanilang usaha. Bitan ti kani. Wow. Mhm. Mami. Lak kadagko ani nak. Ito. Madali lang po itong balatan kasi may hiwa na sa gitna ba. Yes. Wow. Kasi kadako sa mong tudlo ani. Kadako pa sa mong tudlo. Ha? Mana? Uy. Ini ako. Uy. Tanggal pa dapil uto. Nag-crave kami ng seafood mga studio kaya ito na. Malupitang seafoods to mo. Lami na. Tuslog na ito eh. Tuslami ani mo. Sasawa no. Wow. Kain po. Sarap. Sarap guys. May labo siya, ano ito, may tamis. Wow. Wow. Grabe kadagko mga studio. Kaya hubos na. Kami ang sopong ulo ah. Tangan to kanon to kuan mo garlic para pagana.
siya guys. Last bago mag-crabs. Uy. Ito. Oo. Itong ganito kalaki mga studio, yung per kilo nito is 1,000 per kilo. Wow. Kabug-at. Tapos kuha lang, 8 piraso lang. Yung 1 kilo ba? Saan naman ka diya? Mao ka wa? Ibaw. Ibaw ka diya. Kasag ka nung unay. Next kayo guys. Isa pa mang. Wow, kadaghan ba ng butter garlic ko? Labo kayo good no? Hamal. Among nga. Ngayon na na. Dito na tayo sa crabs. Ano crab di? Mana? Bitan tayo ha? Lalo. Hala, uy! Wow. Sus, kainin ni. Awaw? Awaw, tambok. Ayan. Yara na. Apa? Oo. Diyan na ko, ibalik na lang ko na. Ngayon mo na. Thank you. Kay bawa na siya, maubit na na padre oh. Sus. Iningi ka na, kadigi mo. Dog, kadako ni. Apa G? Nga niya ang spikes. Nawa. Di, ito sulog na ito. Dire. Sus. Tabunan man, ang ligi. Puro aligi. Kalami. Guys, lami. Oh? Oh. Oh. Mana nak? Karid. Real ka na. Butang na, di mo kung... Tato. Mita, kunan ko saks ng unod. Kanis paa ba? Sarap guys. Kada puro ni unod. Wow. Miko. Ano ko? Man ni Papa. Ako ni mo sa. Kadako ni muha. Sabi. Apa di dagan ang ligi ah? Oh. Kani siguro puro ni ligi. Nah, pusus puro gid mo. Sus. Way sa saway. Makatagbaw eh. Tagbaw Papa. Namay?
Ko. Hamong dito. Di. Aligi. Di. Wow. Hamong dyan siya eh. Wow. Sabi mo. May papa. Sabi, aligi ano na ko. Daghang siya na. Hapit na gud maro tong rice. Punan pa rin mo rin na. Kunan. Punan? Huwag dahil sa dapin na. Dahil puro unod. Yun. Puro dun. Naguba mo na. Aslong kayo ni Derek ni Bang. Di na makaong. Aslong kayo ko sup-supon. No? Nada yung mga duga na. Isang piraso nito mga studio almost 1 kilo ba? Urut nang kanon na. Lami kay ligi na ba? Nami ito. Yay. Apa today diri ako? Ikaw. Gana gua ni unut. Gusto gam tani? Musul na ya? Ha? Dali mabusog tani ba? Kung hindi namin to, maubos ang studio. Ang dami pa mga unod nito. Padaplin lang sa tanim, kay dugay-dugay ito, mamana na eh. Hinala na ito, waso rin. Busog na ko. No. Napakay na, aligi na. Daghang. Kuha kong lahat lang, aligi. Oh. Yeah. Aligi overload. Wow. Yummy. Terus grabe. Ngapa man gini diri yun? Hala. So ano na ligi oh. Sus di naman ni siya vakansi oh. Puro aligi. Dai. Kuan ba? Unod. Ngay ka unod? Gaan dagan ha yun. Da kaya gan dai aligi ano? Ito na, puro unod. Wow. Inom. Grabe, aligi mo. Sayang ba ka din ah? Ah, busog na ko. Busog naman din ka. Galawon na ako ni. Grabe, ang sarap ng food trip na yun mga studio. Si Mrs. pala hindi kumakain ng aligi. Yes.
Meron video dati man, hindi ka kumakain talaga. No? Ang dami ko nung bash. Kasi tinapon ko lang yung alige. Kumakain talaga ng aligi ako at si Sas lang. Yes. Iwan ko lang bakit gustong gusto talaga namin itong aligi. Bihira ni kami maka-encounter ng ganitong mga grabe katambok mo, no? Yes. Tambok to guys yan, ang kuhan. Amo napalitan ba? Nambok kayo mga crabs. Mag-crabs man day. Mud crabs. May wata pa akiron nga ba mamad. Oh, what yun ni Matt? You're glihok, no? Yan mga studio. Nabusog na po kami. Meron pang natira dyan. Tsaka meron pang isang crab doon na malaki doon. Sinago namin ba. 3 kasi itong binili namin. Excuse me? So magtatanong pala, kuhan yung per kilo ng ganito na mud crabs na babae is 1,350. Pero sinsuki na, nakamura kami ba. Naka-discount kami konti mga studio. Cheers! Slow. Soul po ang kainan. Wow! Look ko lang. Yummy!